Gwapo sa Noy. Ano kong amigo na buutan? Ah. Uy! Ay, tago man. Tago kayo mga bida ba? Mga bida, tago. Walay wrestling. Malit na gloves kay ayan na. Nainit o ba? Talang plit. Gloves lang plit sunod. Nadasa ka ng Ray. Nadato sa kwan ba? Nadato sa ka ng sa buhos ba? Buhos. Kami pagpapigil eh. Wilno ko, grabe nagkaras wilno kay. Sikat ka na siya eh. Kami pagpapigil wilno ba? Mao ni si Sir Wilnok. Nagkugi ba? Nagkakig anak. Mao ni tagiya sa Ramo aktor o. Sugi palagan. Deplay. Aktor mo, aktor. Managid ang kuha nila, buhos. Patay! Liksa mabalik! Ako ba? Managid ilang kuha nila, ilang project.